Helipor, mao gid siya gitawag nga kuan. Kining flood control, mao ni siya gitawag. Kining walaon taning tubig. Mao man ni maka baha, katag baha. Dayon kini por. Ang atong kuan nipis-nipis lang por. Ang ato ang kabag-on sa atong kuan ha, sa atong flooring ha. Nipis-nipis lang. Ay lang kay baga. Haram pud nga apo tagamay ginansya. Huh? Ay, dali. Oh, sir. Sorry, kuan sir. Alay good por kay kuan tika kanang instruction tika sa atong bagong project dire. Kuan ang atong project dire por kanang kuan kalapad. Di, atong gisukod ako ganina be. Kuan na kalapad. 400 kalapad lang. Dayon ang atong kuan kani, ang atong kuan ni karon. Atong bili na ko sa imo nga kay mulakaw mo ko. Ikaw na akong saligan dire. Kining sapa ha ato gining simituhon. Kining sapa. Kay mao ni atong bagong project karon. Kay para ang baha di na muguwa. Kining tubig wala na ni tubig. Ato ning malaon kundi mo tani tanan. Kining tubig kundi ni. Kay heron wa nagi baha nga paingon dito nga sa usapay danganan aning baha nga paingon sa lungsod o sa syudad. Nawa ay mo bakwit wala na. Kay kaning atong project karon mao ni ang atong solusyon. Aning sige lag baha, nagkukeng baha. Kung di mo tani tubig. Gini por. Kay ato gining paningkamutan. Kay isa gini maka-proud tuag og ato ning mabuhat. Kay kita pay una maka project ani nga aning tubig atong walaon. Pak. Kay heron mo nay baha nga madangan. Wala na mga lumos nga usa barya. Helipor, mao gid siya gitawag nga kuan. Kining flood control, mao ni siya gitawag. Kining walaon taning tubig. Mao man ni maka baha, katag baha. Dayon kini por. Ang atong kuan nipis-nipis lang por. Ang ato ang kabag-on sa atong kuan ha, sa atong flooring ha. Nipis-nipis lang. Ay lang kay baga. Haram pud nga apo tagamay ginansya. Oh, sige sir, kay kuan, trabaho ko na kay ko kay kinahanglan ko trabaho lagi. Kanusta ni sugdan day sir? Kay para makapangita kong mga tao ba para masugdan na to. Mas mayom gini daghan tag tao ani sir kay para mahuman day ni ba. Laliman kani nga lapad gini sa paa. Nanglan daghan tao ani gid nga pila man gyud atong kuan ani, inadlawan sa tao kay para maingnan ako akong mga kauban dito ba. Para makaanhi din bitaw para makasugod din sila dire para dali ra tong human project sa makabiling din ta para atong sweldo maintain atong sweldo. Nya sir, pila man gyud akong inadlawan ako. Pila may inadlawan ako ani. Kanang por siguro ang imo mga tao ha. Karong sulod semana kay ato na ning sugdan na atong project dire. Inadlawan sa imong tao. Kinahanglan ka puro kuha ka og mga 20 lang ka tao. Okay na na. Makasugak ko na diri sa tong kuan project. O kana mga 20 lang ka tao. Dili na ta magkuha og pakyawan. Diri ta sa inadlawan. Kay diri man ta makaginansya gamay sa inadlaw kay ato nang inadlawan sila 190. 190 ra tong inadlaw sila. Dayon kung dili sila mosugot atong sa kagamay mga Gs 200. O dili sila mosugot 2 Gs o 220. 250 ta taman por. 250 ra ang pinakataas na to ha. Kanang kung dili gid sila makuan pero ikay bahala ana kay maay ka mo. Naay kami dag istorya. Kaya ka na nimo. Kay diri mata maka kung kay makansita diri sa flooring na to di makabawi diha ta mabawi sa atong nilawas tong mga tao. Nya ang ako ang inadlaw nimo kay nangutana man kag inadlaw nimo inadlawan Chris Mel, okay ka? Sige mo, sugot na lang ko ana. May na lang pud ba? Og di ka mo sugot di. Puna ko 100.
Ah, sige, kana 13,000 na lang. uno. Oo. Kanang 100 panuba na nimo. Oh, may na lang ba pangapi ba? Ni Oh, snack. ikaw na bahala ng 100 Ah, basta sige, kay kana 100. Ah, sige. Oh, Okay ko 13,000 na. uno. Okay ko na. Okay ka na. Ah, okay ra ko na. Anya isiguro ha karon ba na? Susimana pizza. Basta ka di ko butag pizza. Basta susimana. Oh, Kung sige, takot sige. ka ha? Oh, Isura? oh, sir. Kay ato nang Ako na kay siguro. atong magkuano ko mga ekwipo diri. Kay dako man tag kasi ani kay ang mga bato na man oh. Ah, Mga bato man. Ano mga oh, dako kay mga bato diri, ba? oh. Ah, okay, binahara. Oh. Kay gamay rang kuan buhos na ni dako kita ginansya ni sir. Sige, sige. Kay dagko man bato po Oh. diri oh. Nya, Adi na glisod bato. di na ko magdugay por. Ah, sige, Ha? sige. Kay ako nang gisalig sa imo ha. Oh. Mubalik ako sa simana kay para sugdan nato atong Ah, kandiya. sige, sir. Ah, sige. Ah, magdugay ko, sir. Oh. Ikaw magdugay ka? Oh, magdugay. Libang po di oh. Ako di ko magdugay. Ato na ko. Libang to, Sige, sir. sige. Okay.